Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo kani Melody manipod syudad ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakaturpos ken lisensyado ak amanursuro. Ngam itipan na kailawan ko, nagbalinak nga awan serserbina iti inak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Melody. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. In-check mo ka din day tagamit mo. Ang mga no dapat tisan mo na yung robot. In-double check ko itayon. Okay nga Rod. Kasanugayam. Umay ka di matlaang ni Diego. Saan? Ada ka no asikasun na. Ay, kunaklakit din no umay. Tamakigiddanak pumamanin ka da kayo. Ni, uwan ko Okay. Kunamat nga awan ng tinabatim. Mapantang nga rudan aguray itibos apagluganan tanga agawin. Pasensya ka na. Saan ka na nasukon, tani? Ada na patag ngayon nasikaso kitay. Uwan, okay lang. Saan mo mat nga obligasyon ti umay mang sukon kanya? Naimbagkit di ko na ma. Ta saan ka na ibayag kat nasabat ka. Kat dinardaras mo nga taa. Pudno lao na iti imbagam. Asus. Mailiwak nga kan. Manang, mapan ka kano iji ayan ni Nanang. Apay ka no? Diyak mo Basta imbaga na nga ayaban ka. Ay, sapay ko nakamaturog ako. Mariknak ti banog ko anak biyahe. Ingkakit din. Tama nga numaurayan kan ka. Pagsasawan na kan tumanin. Sige man laangan. Anay ko, Nanang! Nagsakit mo tanti kinadalyo. Saan ka day nga imbagak asinamon day dyan lalakay? Ay, ayatak ni Diego, Nanang. Anay ko! May sinansamot ng tilapayag ko. Talaga nga isinak day talapayag maunusan ka dumdumngag. Nanang. Ulitak manan nga ibaga si ka Melody Sina amon day dyan lalakay? Anya launay nga minayat, idiyo pangayatan ko ni Diego, Nanang. Nasingput mat. Ay awan bibiyang ka, nauray singpat namin na singpat. Basta ti kayat kaw, sina amaw. Naawatam. Ay, anyamanan ay ati pagngiw-ngiwatan dya inam, Melody. Gapta sana ka nagtungpal iti kayat na nga isinak ni Diego, tatang. Anya? Diyak maawatan ni Nanang. Ay, pasensya kan anak ko. Noawan man lati maaramidak. Hamuyo mo ti ugali dya inayaw. Uwan tatang, maawatak. No apay mo't ngamin akas jay ti ugali ni Nanang. Kaano gay amaamuan ti resulta na dyan na panyo nagiksaminan? Manupay abulan ti urayan, Nanang. Sakbay nga i-release da ti resulta. Ay, nagbayagay. Barang no makapasa ka may. Tapno adama survey amin nagastos mo. Manipod panagadal mo. Aging ganita panagribyom. Nanang? O, pudno may. Pudno timbagag. Iso nga ikararag mo ang makapasa ka. Tano saan? Agsagana ka kanya. Sana ka basta makaruwar. Nakabantay namin kanyak ni Nanang. Mailiwak unay kan. Doon alawos asanta nagkita. Anyang arod ngay. Aganos na pailaang Pumayak sa langin ni Jibalayo. Anya, di ag-agdan ang makaungot kanyak ni Nanang. Anya matan. Agpakada ka na. Arumwar ka, tagkita kayo itigayim mo. Sige, padasag na ron ti agpakada. Barong palubusan nak ni Nanang. Tatang, ayan ni Nanang. Rimwar, napanijayan ti kumari na. Kasta ka di? Apay ay asap sa pulom ti inam. Rumarak ko mga mintatang. Agkita kami iti may sa agayam ko. Malangaro anak.
Siya kung ti mangibagakan ko ano sa pulan na ka. Agyaman naktatang. Ay, pakawanan naktatang. Nuuray si ka, kat inulbudan ka. Kailim ka ko na yan, Melody. Kastaak mo at Diego. Naimbag ta pinalubusan ta ka. Awan ni nanang ijibalay, ni tatang tinagpakadaak. Imbagak abarkadak ti kasinarak ko. Pasensya ka na. No pinagulubod ka. Gapulang iti ayat kong agkita ta. Sa dinaw tinaggapo ang Melody, ah? Nagkita kami iti may sa abarkadak, nanang. Barkada? Wandaw, day siya lalakay. Ay, barkadak, nanang. Ay, sana ka mamatay. Asinaw, abarkadam. Nilili, nanang. Awagam, itamutlaang. Kaya't kaw akasarita. Ha? San mo ka din ang nagtimbagak? Awagam, nililay takasarita. Pasensya kan, Lili, ah. Loka ka, Melody. Mangiramraman ka. Imbag tanasins ko itay. Kasano, no naisungbat ko asaan ta nagkita. Lili, Ay, no maminsan, no kasjay apagrason nak. Pakaamuan nak, tapno sa anak matamakmaklaat. uwan, Lili. Pasensya ka lakuman. Nuuray si kakat na iramraman. Brian, siya kung timang kadwa ka ni tata nga agi-deliver kadagiti natang. Taadain nakgatangan. Day ta kakutong mo, manang. Makabagkat ka nga road. Naa. Sumurot kalatan. Wan man laangan. Day jay lang ah. Tamangan no di nakapalubusan ni nanang. Anya ko maaga po asaan nakapalubusan, kat da kayo mati kadwa. Manuti may sa dito'y bibing ka, tata. Ay, 3 for 100. Balasang ko. Ay, ikandak man nga rod itiin nam, tata. Mabit lang what daw eh? Adto'y matibayad ko, tata. Ang yaman na, balasang ko. Nakagatang matlaangan iti bibing ka, pakapangpanganak unay. Mapana kun iti ayan da tatang kan, Brian. Ang mga no matagtakandan, ang mga uray kanyak. Manang, ikanak man di ta bibingka ginatang mo. Alam da iti talo. Sagay sa kayo kada tatang kan, nanang. Bagim day tatalo. Wan Nagadungay. Makan mo nga rod amin day ta. Iso nga rod aginatang ko. Yig mo tamay sa tabagik. Ay, manjak nga eh. Daytan ni, iso ti alaam mo. Grabe mata kinarawot daytan, manang Melody. Anya day jay. Nagbangsit mo ton ti mailutluto. Kaslapay kit din. Ay, apay ngamin adyak in recopteri daw itay ah. Ay, hanya ngamin ay day jay nga ilutluto ni nanang. Nagmadi ti angot na. Apay asinipatlak nanang. Agin ka pailaan. Apay ti kunam ka day, jak nangag ti panagduldulom itay. Garang ganjang ka, babae. Nanang, di nagkadala na kasta. Nagsakit. Ay, nati kunakan ka. Sinaam ti boy premao. Saan nagpasikog ka? Danga ka, babae. Sana ka masikog, nanang. Adala ang naikontra iti tiyan ko. Siyak pailaan ti lokwam. Naiko. Ala, agrobot ka. Kay tabot laang. Kuyogan ka mapanagpa-check up. Oras ang maamwa ka pudno ti atap ko amasikog ka. Agsagana ka kanyak. Sukir ka nga, anak. Gusto na. Masagsakit, nanang. Gusto ko man. Uston tarupam. Igusugos kanto pa'y di ta simentaw. Salpag ka, babae. Anya ka diti mapaspasamak. Apay akab-kabilam ta anak mo. Gapot agarang ganjang day tanga anak mau. Nagpasikog din.
Anya? Ay, puno ka diti bagbagatinam, anak ka. Damagang pailaang mat no pudnaw. Imbagak lang arudan. Kagap-gap umilaunay ang nagpa-check up. Suker. Awan sir-sirbim nga anak. Pakawananda ko matatang. Ay. Kat anya kumapay ngay. At daditan. Apay mo't nga men, adiyo na pagkidkidan tirik-rik na yo ay Tatang. Saan mo mapabasol ti inamitikas jay a reaksyon na? Nauray siyak, makapungtutak mait. Yaman niya pa'y ngarod ngay. Uray nga taagpungtot, kandangran ka ita. Saanan, amabaliwan pa'y ti amin. Pakawananda ko matatang. Manang, rumwar kan dito silid mo, tayong kamangan. Sana ka mabisin. Mangan kayo latan. Saan ka manan anangan itay bigat? Amangan wag sakit ka iti day tangar aramideng. Kunakmat adyak mabisin. Amok akon kunam lang day tamanang. O sige nga rod, urayin naklangan ditoy. Tay nakmangala iti kanam. Dito'y kalangan amangan. Hello, Lily? Kumusta kan, Melody? Pasensya kan no sa anak-anak kasarong kar di tabalayo. Nagsakit nga min ni nanang. Wen, okay laang. Maawatak, Lily. Kat, kumusta ni nanang mo? Medyo okay man tirik nana. Nasaya at nga rod mo kasta. Sika ngay, kumusta ka matan? Sa anak nga okay, Lily. Ngamin, kagurguran ak ti inak. Ay, ano samagay yam? Barang numumayat tumatlaang. Wen, Lily. Ano sak? Tamok abasol ko. No apay akas jay itani nanang kanya. Manang, saan ka di nga itaamaamuan ti resulta ti licensure examination you a teachers? Wen, Brian. Apay nga rod akas laglaladot ka. Madanagan ak namin. Amano sa anak kapasa. Ad-adan amadismaya ni nanang kanyak. Saan nga min akas tati panunutam manang? Ikararag tayo kitdi, asapay la ko mata nakapasa ka. Tabarang mapunas mo't ti sakit tinakam ni nanang kan ka. Yes! Yes! Congratulations, manang! No kasta, nakapasa ni manang mo, Brian. Untatang! Oh, ato'y kita niyo. Adanagan ni manang itilistaan dagiti nakapasa. Ay na, kablawan ka na ko. Tatang, agyaman na kiti Diyos. Ahaw! Giinarakop kay kadita kasla kay laguyaw. Ha? Unay kan. Saan ka kadiya maragsakan na nakapasa ti anak mo? Aha! Pakaragsa ka kumagay, aber. Awan sir-sirbi na nakapasatan na si Kugan Mag. Awan mo pa kay Ranudan. Salpag kiday. Nagbambanugan. Awan mo pa kay Ranudan. Kainon una na magtinagpasikaw. What? Nagalas lakid din na itapa nagsasaw. Baybayan yung tatang. Di yun tutupan pa ni nanang. Nakapasa ka. Ang mapayakas na tilangam. Rumbang ang maragsakan ka, tanakapasa ka lakat nga rod. Saan anan-anay ti kinaragsak ko? Gaputa aging gaita. Kagurguran ak ni nanang. Kanayo na nga ibaga nga awan ti serserbik nga anak. Sa bagay, pudnumot ngamin. Sana po no dayta. Ala, saan ka ngagsangit? Kunak mo't ngamin nga umay kan agnay iti balay. Tapno saan ka amakang iti agkakasakit asarita. Manipod iti inam. Sana mabalin. Ang mga nodadala ang akaguran ak ni nanang no aramidak dayta. Agano sakpay laeng. Aging ga akabailak, Diego. Ay na! Naimbag pa dyan anak ni Mari Eme. Tanda pa kay Ranodan dakin kwa na.
Mangrugi man nga pangag ni nanang. Ay, anya manan ayat ibagbagam di tabakat. Ada ka pa iti sangwan at tibakan. Aman, nagpaisuti bagbagak. Imbag pa'y na ijay nakastre ka ni ti trabaho na. Makatulungan. Saan apakpakan ang nakas ka nagiti daddo madita nga anak. Ay, Anya kalakid din aya. Mangan ka man. Sana tila lablabidam dita. Awan lat pa ng respeto mo tan iti taraon. Apayan Melody. Nalpasa kong tatang. Sige, panawan kayo pa dito'y kusina. Ay na. Di kan tulagamin mo't malaplapdan day tanghiwat mo abak-bakitan. kagpay sumatimbagak. Gusto may tapno mangrik na day ta sokir nga anak mau. Ay, anya kalakid din aya. Nasaya at mag no iyawid mo ni Melody. Tanay, padagsan dito'y balay. Pasensya kayo lako man nanang. No awan serbik nga anak yo. Saan kumamat nakastakasakit ti panagsasaw yun, auntie? Saan ka man nakaslakalala ingan dita? Tano saan agapukin ka? Saan kumanagsikaw day ta babae? Amo ko nagbindot kami. Saan kumakasta? Di ko kumamat Huston iraman. Diego. Nagkadupay lang ay bagbagayaw. Alakit din! Irubwat yaw nagitagargaret yaw tagawig kayaw. Itay ka pa ilang agsangsangit. Diyak lang amin malapdan ti bagik. Kas namang mga kupailaan ti boses ni nanang. Huston, saan na balik? Tadakan dito balay. Awanan manggag mo ang makapasakit. Aginggat ka ano kagura nagtiinat, Diego. Saan pa iladay tati panunutem? Asikasong kitabagim. Bayam, apaman na makapagpasngay ka. Mapantanto sa rungkaran ni nanang. Kaya't agdawat tayo ti pamakawan. Nagpasngayak, ngamjak man la nakita ti aniniwan ti inak asim marungkar iti apu ko na. Amuklatan anasakit tinakam na kanyak. Apaman anakapapigsaak, nagpasyar kami ijay balay, ngam kaskas di asaan nak apinampansin, ken saan na apulos asinaklot ti anak ko. Dandanin makatawan ti anak ko, Mr. Lonely, nga maging gaita, saan pa lang analunag ti puso ti inak. Tuy pagayam mo, Melody. Agyaman akpaga Melody, iti dayo pakasaritaam, gimura ti inamken ka. Gapungarod tadi na kayat ni Diego aparaken ka. No pa'y kasta, saan mo nga ipapuso dagiti madi abalikas ti inamken ka. Ngamkit di, ikagumaan nyo aparangayan ti biyagyo nga agasawa, kat sapay kuma tamaurnos tumeten ti linnangen nyo iti inam. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Melody. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.